Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Martes, Hulyo 25, tuig 2023. Sa basarandan, amoy hatod ganinyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Amoy ipakita ganinyo kini mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal ug mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages kay parangat ting atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taog-taod. Ako si Manny de los Santos Rabacal ug sa basarandan kabaratong atong partner batag buntag konsehal Maluuano Inokando Tabar. Cons may buntag. Maayong buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ato dayong sugdan atong programa pinaagi sa pagpadangat sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Atong sugdan sa Super Balita sa Sunstar. Sa Super Balita sa Sunstar, motor na hug sa pangpang usapatay. Sa The Freeman, over delayed projects in Visayas. PBBM calls out NGCP. Sa Banat News, sa The Freeman, na-dismiss sa serbisyo tungod sa drugas. Kanhi pulis gipusil patay. Sa Philippine Daily Inquirer, Marcos lays out plans to ensure food security. Sa Philippine Star, the new Philippines is here. Marcos says the state of the nation is sound and improving. Sa Manila Bulletin, Marcos vows to transform rejuvenated Philippine economy. Ug sa Tempo, Marcos vows rule of law. Maugat tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amoy padangat kaninyo mga balita nga nahipo sa tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ug karon sa atong mga balita. Nagunas to mga balita karong buntag, ang mga militanteng pundok sa Central Visayas nagprotesta pipila ka oras sa wa pa magsugod ang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Saad nga mabarato ang presyo sa bugas, wa matuman. Ilang gradong gihatag sa presidente, hagbong. Ang kasayuran ihatod ni Shariza Mayoy. Dala sila mga placards, mascots o mga banners may marcha ang mga militanteng pundok sayo sa kabuntagon sa pipila ka oras una ang State of the Nation's address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos karong hapon. Aron ipadangat ang ilang mga hangyo o mga pag-antos nga buot ipaabot ngadto sa presidente. Highlight sa maong protesta mao ang hangyo nila sa pagpagawa sa tinuod nga pangitabo og sitwasyon sa nasod nga ipakita ni Marcos atol sa iyang sona. Gani gihulagway sa grupo ang maong rally nga duwaan nga lato-lato tungod kay wala kini maayo nga programa nga gipatuman ug sama ra sab kini nga giduwaan sa nasod sa Estados Unidos. Ako siyang kusang nga nagdalag lato-lato nga akong gikontrol sila BBM ug Sara Duterte pinagi sa impluwensya sa Estados Unidos. Gawas sab niini naningil sab sila sa saad nga pag-ubos sa presyo sa mga palaliton, pagtuman sa saad nga tag 20 pesos ang kilo sa bugas ug pagpataas sa minimum nga sweldo sa nasod. Gumikan kay wadyo siya gisulbad nga problema sa kataong Pilipino padayon nagsaka ang presyo sa palaliton ug karon naay 500
500 billion nga corruption fund sa porma sa Maharlika. Palitan na niya karon taas pa kayo ang pagliliton nun sa bugas dito aumento na gali ang sa bugas pero ang sweldo wala Japon siya ni sakda. Samtang yatagan ni Jaime Paglinawan na ang chairman sa Bayan Central Visayas nga hagbong nga grado si BBM tungod kay walay katumanan nga saad niini ni atong panahon sa eleksyon ug ang pasalig sa unang suna niini sa milabay nga tuig. Wala gid matubag no sa atong presidente ang nagalalayong mga isyu ug demanda sa atong katawhan gikan sa pabalay, gikan sa health, hantod na sa suhulan, kontraktualisasyon, apil na diha kasiguran sa trabaho. Iba na ba na nga moabot ngadto sa duha ka gatos ang mitambong sa protesta sa daan Kulon karong adlaw. Samtang grabing trapiko sab ang nasinati sa downtown Kulon tungod sa pagmarcha nga milanat og usa ka oras kapin sa ilang pagpaabot sa ilang kahiubos sa gobyerno. Mitambong sa mga protesta ang Sanlakas, Bayan, KMP, LFS, Piston ug mga nagkalain-laing pundok nga buot mo paabot og sentimento sa gobyerno. Sherry Zamiuy, CCTN News. Sa laing bahin, Cebu PDRRMO wa nangumpiyansa bisag dili direktang muigo ang bagyong Egay sa lalawigan. Apan lauman sa umaabot ng mga adlaw ang bating lakat sa panahon tungod na usab sa hanging habagat. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Sa datos gikan sa Pag-asa, masinati sa kinabag-ang bahin sa Luzon ug pipila ka bahin sa Visayas ang epekto sa bagyong Egay human gipaubos sa typhoon category. Sama lang kini sa kusog nga pagbundak sa uwan ug paghaguros sa hangin. Apan gilauman nga mamahimong super typhoon ang maong bagyo labing sayo karong Martes diha sa ibabawng bahin sa Luzon. Nasigpatan sa Weather Bureau karong adlaw ang bagyong Egay sa gilayong 525 kilometers east sa Baler, Aurora sa gikusgon nga 150 kilometers per hour. Gipaubos na sa signal number 1 ang amihan ng bahin sa probinsya sa Cebu diin lauman ang paghaguro sa hangin ingon man kusog nga balod sa dagat. Maong wala nang umpiyansa karon ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office bisan og dili direktang molandfall sa isla ang gibantayang bagyo. Matod sa ilang tigpamaba nga si Engineer Wilson Ramos nga daanang naka-standby ang mga local DRRMOs diya sa kalungsuran. Atong barangay, mga barangay responders, mga ang community, capacitated na gid sila. Then mas dali man sa ila kung in times of calamities or times of disaster, mas una sila makibaw. Nasinati hinuon sa Cebu, sukad pa Domingo sa gabi ang kusog nga haguro sa hangin tungod sa hanging habagat nga dala na usab sa mga bagyo. Sa ilang monitoring, wala hinuon mga natalang pagpangguba ngadto sa mga propriedad niya ng panahona. Samtang wala usab mga apektadong lugar sa probinsya bisan sa kusog nga mga pagpang-uwan sukad sa nakalabay nga mga adlaw. Maong sa kanunay, andam ang mga city ug municipal disaster offices alang sa pagresponde sa higayong masinati ang daotang epekto sa bagyong Egay. Sama na lang kini sa pagbaha o pagdahili sa yuta tungod lang sa kusog nga bundak sa uwan. Ang usa kay tungod na nagprebilang habagat as mention ako, nagaputay kasi natin gaputag mapag-uwan-uwan kusog, isolated thunderstorm, heavy rainfall warning diga sa mga LGU pero ma-isolated na kayo. Yes, di angay ka kumpiyansa. Then katong pahimanglo lang sa atong mga local officials, mga barangay officials, maminaw lang kita. Navarro, CCTN News. Mga kalihukan sa Kapitolyo alang sa founding anniversary sa probinsya sa Cebu karong Agosto giandam na. Gikatakda usab nga mohatag si Governor Gwen Garcia sa iyang State of the Province address sunod buwan. Si Gia Navarro mo balik sa report. Karong tuiga iselebrar nato ang ika-454 nga founding anniversary sa probinsya sa Cebu. Ug karong Agosto ang Kapitolyo sa probinsya adunay giandam nga daghang mga kalihukan nga ma-enjoy sa tanang mga Sugbuanon. Buksan nila ang month-long activity sa ilang founding anniversary, pinagi silang flag raising ceremony karong Agosto 1 sa Buntag, adlaw ka nga Martes. Kuyog ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang ubang mga opisyal sa Kapitolyo o gobyerno, ingon man mga mayor gikan sa kalungsuran ug dakbayan sa probinsya.
Sa susamang adlaw, ablihan usab nila ang mga booth gikan sa kalungsuran ato sa kasimanang tabo sa Kapitolyo Agri-Fisheries Fair. Samtang ang mga produktong Sugbuanon gikan sa 35 ka mga magpapatigayon ang ipasigarbo ato sa Sugbo Negosyo Bazaar isip kabahin sa ikatulong tuig nga indigay sa mga panginabuhian. Ablihan usab ang mga best of the best Cebu products ato sa One Cebu Expo nga ipahigayon sa SMCTC side. Gikatakda usab nga motaho si Gobernador Garcia sa mga Sugbuanon karong Agosto 11 atol sa iyang State of the Province address kun sopa. In the past celebrations of the anniversary, we used to call this the Governor's Night. But I will now use this as what I did last year, as the night to deliver the State of the Province address. Ang naging dakong highlight sa kasaulugan mao ang pasigarbo sa Sugbo Festival of All Festivals karong Agosto 27 sa Dakbayan sa Karkar. Mag-indigay usab ang moabot sa 50 ka mga contingents ug mohalad usab sa ilang mga festival dances ang sinulog sa Dakbayan sa Sugbo ug kadaugan sa Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gitinguha karon sa Kapitolyo nga mopagaan ang dagan sa trapiko ilabi na sa National Highway tungod sa kadaghan sa mga buot musaksi sa mong indigay. Gikatakda usab nilang ihatag sa labing daling panahon ang ihatag nilang subsidiya ngadto sa mga participating LGUs alang sa pagsalmot sa pasigarbo sa Sugbo. Kay para igasto-gasto aron magsayaw-sayaw. Kaning kwartaha inighatag nako ani nga lungsod. Adto nimo punta sa mga manahi costumes, sa choreographers, dance masters, mismo ang mga bata, ang mga performers, ang katong na maligyag banana cue nga reskilid para sa snacks that is pouring in cash for the local economy. Gipanginaot sa mga opisyal sa Sugbo ang malampusong pagsaulog sa founding anniversary karong Agosto. Gian Navarro, CCTN News. National Telecommunications Commission sa Central Visayas miauhag sa mga SIM card holders nga magparehistro na aron dili ma-deactivate ang ilang mga SIM sa Hulyo 26. Samtang gipahibaw nga naa sa 90% nga mikunhod ang text scams sukad sa pagpatuman sa SIM card registration. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Giauhag sa National Telecommunications Commission sa Central Visayas kon NTC7 ang mga SIM card holders nga wala pa nakaparehistro sa ilang SIM nga magparehistro na aron dili ma-deactivate ang ilang SIM sa Hulyo 26. Ang registration matapos karong Martes human sa gihatag nga extension nga 3 ka buwan. Kini sugod nga gipatuman ni atong Disyembre 20 City ni aging tuig. Gusto pang magparehistro, do it as soon as possible, no? Ayaw na magpaabot ugma kay basig ugma tomorrow daghan na kay magkaparehistro niya ang platform sa telcos basig mo crash ba sobra kadaghan, no? Kay we're talking about millions, no? We are not talking about thousands here, no? So there is a possibility nga mo crash na siya in the event nga kung daghan ang mugukod sa last day nga SIM registration. Mato ni Makaraya nga wala na ihatag pa nga extension. Gipasabot nga gawas nga dili na makadawat og tawag og text. Kung ma-deactivate ang SIM card, mamahimo usab nga maapektaran ang mga e-wallet accounts. Not only GCash ang maapektuhan sa imo, all bank transactions, all e-wallets nga associated sa imong phone number, wala na access. Although dili siguro mawala tong sulod sa imong bank, pero wala na kay access. Murag hassle na sa imong part kay mo request na po ka for reactivation, no? So prior at 11:59 tomorrow automatic ma-deactivate ang imong number. Niadtong Hulyo 19, kapin 104 milyones pa ka mga SIM card ang narehistro. But that's very low, no? We are hoping that we will achieve at least 80 to 75%, no? Kay at least siguro kung may mga na-misdeclare sa number of SIM cards, katubi itong mga SIM cards ka na-issue pero wala na gamita, so at least makuha nato itong mga 75 to 80%. That would be a very good number. Anyway, 60 is also, we're more than 100 million, no? That's more than our adult population sa Pilipinas.
Mato di makaraya nga dakong tabang ang SIM registration sa pagkunhod sa text scams. Gani moabot kuno sa 90% ang pagkunhod sukad sa pagpatuman sa palisiya. Naagyapon puro minimal na jud dili pare sa una nga kada adlaw ka bombahan og mga tulo ka messages ka scams karon siguro 1 week or 1 month seldom makadawat kag kaisa. So it has tremendously decreased the scams, mga 90% mula ginapabasan. Gawas sa online registration sa mga telecommunication companies, nagfacilitate usab ang NTC7 og assisted SIM registration sa ilang compound sa Barangay Subang Dako, syudad sa Mandawi, alang sa mga dili kahibaw o maglisod pag-register sa ilang SIM. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa atong katapusang balita, mga investigador sa brutal nga pagpatay kang Rhea May Tocmo nakakita nagkahayag sa nagpadayon nilang pakisusi kung kinsa ang naghimo sa krimen. Kapulisan adunay mga persons of interest sa maong kaso. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Usa ka semana na humanapalga na batang lawas ni Rhea May Tocmo sa Barangay Tisa sa Dakmes Sugbo nga gisulod sa karton nga ginapos apan hangtod karon wala pay natumbok nga suspitsado sa krimen ng kapulisan. Apan bato ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga gipalapdan na nila karon ang ilang investigasyon pinaagi sa pagdugang og mga personnel nga mosusi sa mga insidente. Yang ipahibaw nga nakakita na silang kahayag ug dunay kalambuan sa resulta sa ilang investigasyon nga makasulban naon niya sa mga linuog nga krimen. Amo maguding divide tungod sa kadako sa atong scope ba. O PA station sa 10 lang atong pasagdan, dugay gid kayo mahuman. Then kabalo gid ka nga in the resolution of a case, every day, every minute, every kwan gyud is very essential. So kinahanglan gyud kinayo ba ng mga CCTV, isa lang kaadlaw ang capacity sa memory. So ang among gihimuan na gi-divide na muna kamo nga area didto, kamo nga area diri, kamo nga area diri para magtinabangay. Then every now and then amo nang ginatagpi ginatuan mo ba ginatahi-tahi ang mga impormasyon nga among nakuha. Doon na sila gipangtan-aw nga mga persons of interest ang gitakdang ipaubos sa investigasyon na panahon lang una muhatag og detalye sa Rafter kung kinsa kini apan iyang gipaniguro nga ang tanang personalidad nga kaoban sa biktima sa wala pa siya mamising ilang kuhaan og pamahayag. Giangkon ni Rafter nga wala pa sila makasugat og problema sanglit ang taraga mga kaoban ni Rhea May kooperar man sa gihimo nilang investigasyon. Usa silang gipanghipos ang mga kuha sa CCTV camera dito sa Dakbayan sa Mandawi hangtod nga masumpay kung asa siya katapusan nga gidala sa naghimo sa krimen una siya gilabay dito sa Barangay Tisa. Yes, very mapasalamaton pud mi no kay as we go along the way sa pagkuha natong mga CCTV footages, cooperative gid kay ang mga tawo nga mga establishment wala gid sila although usahay pabalikon but still we are appreciative sa ilang mga effort og sa ilahang pag-accommodate sa atong mga kapulisan kay every way nga possible nga CCTV very significant yun sa investigation and with regard to sa mga kabaniyas very cooperative na yun. Gipasalig sa kapulisan sa Dakmes Sugbo ngadto sa mga kabanay sa biktima nga naa na karon sa Mindanao nga ilang paningkamutan nga masulbad sa labing dali nga panahon dili sila mohunong hangtod nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa dalaga ug mapanubag ang naghimo sa krimen pinagi sa pagtaral ni sa korte. At again pasalig na mo nga dili ni biyaan and we will really see to it that justice will be served. Kani resulta sa autopsy sa patayng lawas ni Rhea May. Apan wala lang una mohatag sa detalye si Rafter samtang nagpalain pa ang ilang investigasyon. Arnold Bustamante, CCTN. Bago itong mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita sa Sairi 47 dini sa CCTN Channel 47. Dugang mga balita o pag-isgot-hisgot riyo sa mga balita. Natural ang atong unahon mo ang pagkitabo kagahapon ang gipaabot sa katauhan nga State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos. Ikaduha kato nga sonas atong presidente sigun sa gibutan sa atong konstitusyon nga ang naglingkod nga presidente gikinahanglang mohatag siyang State of the Nation Address matag ikaupat nga Lunes sa buwan sa Hulyo alas 4 sa hapon. Kagahapon pasado alas 4 gihimo kada ni Presidente Marcos. Ang mga tao naibaw na kung doon na ba'y kasulbaran
ang mga problema sa milabay nga katuigan? Natuman ba ang mga gisaad ni Presidente Marcos nga itong milabay nga tuig? Ang ipaabot sa katawhan ug unsa na ang iyang isaad o unsa iyang buhaton karong panahona hangtod sa musunod nga tuig dining iyang urong katuig nga pangagamanan. Ug unya kining sona digud kalikayan na ang mga naa sa kampo sa presidente mudahig sa presidente. Ang mga kaatbang musaway, labi na ang mga walhon musaway sa presidente. Sama karon pananglitan. Ang atong mga local leaders ingon nga impressive and a comprehensive report sa nakuha o naganansya sa administrasyon. Mabuhay ka, Mr. President. Well-deserved, very impressive sona. Suma ni Mayor Mike Rama. Siyang short video clip na girelease yung asawa nga si Malu over social media. Si Cebu Governor Gwen Garcia, siyang bahay na kanayon, nga ang sona ni Presidente Marcos was comprehensive. The President gave a very comprehensive report on the gains of the PBBM administration in just 1 year. And considering that he started with an economy ravaged by the pandemic restrictions, I must say he has done admirably well. Most of all, I really appreciated the ending. Ang ending, mga higala, mao ang words is leading our country and of all Filipinos to genuinely and truly love the Philippines. Kining ingon niyang bagong Pilipino. Si Mandawi City Mayor Jonas Cortez de Carayon, ang sona ni Marcos, motivated them as government officials of the local government. Gawas sa pagpalig-on sa ekonomiya, isip mayor, akong ikalipay ang mga programa sa presidente sa pagpalig-on sa kahimsog ug edukasyon tungod kay importante kinis kadaghanan. Ang isulti sa presidente siyang suna, ato nang napamatunan tungod kay ang iyang serbisyo na tagamtama naman sa kadaghanan sa ni Mayor Cortez. Samtang ang Mandawi City Representative Loli Papuano Dizon wasan magpauhay kay magkaatbang naman ni Silas Cortez karong abot eleksyon sa iyang parte na ganayon. She was inspired with the President Sona. We have a president who is able to walk his talk in terms of improving our economy, reducing inflation, modernizing agriculture, digitalization of commerce and government service, increased revenue generation, among other key achievements in his first year of office or in office, like on internet speed, tourism boom, on the problem of OFWs in Saudi ug daghan pa despite many challenges. Nalipay ko ng atong advocacy for free dialysis o dugang specialty government medical centers na sugdana sa mga ni Juan Dizon. Wa magpawahi si Lapu-Lapu City Mayor ahong Jonard Ahong Chan iyang gidaig sa Presidente Marcos iyang dedication to addressing social issues and his commitment to providing free education to financially disadvantaged but deserving and talented students. Additionally, he appreciates the President's efforts to supply free school materials to those in need, as well as his focus on tracking hunger and nutrition-related problems among the poor. O ang iyang asawa, iyang kapikas kinabuhi, si Lapu-Lapu City Representative Cindy Chan na kanayon ng SONA, gave a refreshing take on the nation's current status as well as opportunities for the development of all fronts. The President was able to articulate the country's gains for the past year of his administration. Unya, si 5th District Representative Joe Frasco na kanayon nga gipasaligan ang mga Pilipino sa primary goal and aspiration to uplift the lives of every Filipino and build a bagong Pilipinas. Og nalipay usab siya suma ni Congressman Frasco nga ang Liluan Smart Port
kon Pier 88 ginganlan gayon, gi-mention gayon sa presidente nga usa sa mga proyekto nga nakahatag og kaayuhan, usa ka infrastructure development nga makahatag og umentos atong ekonomiya. Nagpasalamat siya kang presidente for recognizing the efforts and dedication of each and every Filipino, especially the workforce, our farmers. Si dapay daghan kay mga higala apan, well of course, mamuni atong ingon nga naasay mo saway dayon labi na gyud ang mga walhon. Ang members sa progressive groups sa Cebu nakakita nga failing mark sa balita kaganina ni Consul Balu nga hagbong ang presidente. Si BMP Cebu Chairperson Jody Navia sa interview na kanayon nga 20 pesos matag kilo sa bugas nga gisa ni Marcos, paghihapon mahitabo. Dili palliative solution, dapat tinuuray na solusyon nga diin nga tukiyon ang problema sa oil deregulation law. Unya, ang uban sab ningon nga wa sila magpaabot kapin kun kuang 600 ka mga aktivista gikan sa progresibong grupo sa Cebu mipahigayon rally. Unya, ilang isaway natural ang administration ni Presidente Marcos kinsa mihimo siyang ikadawang suna. Ang mga nagprotesta ningon nga wa sila nasagmuyo sa performance ni Marcos o ng tuig nini sa paglingkod si Presidente Sanglit. Wa sila magpaabot og bisan unsa nga kalabuan ubos sa administrasyon ni Marcos. Apan ang presidente mingon nga mitubo ang ekonomiya og 7.6% sa 2002 gikan sa 2002 kapin sa oras ng State of the Nation address ni Presidente Marcos dito sa Batasang Pambasa Complex sa Quezon City nga nagsugod sa alas 4:07 sa hapon kagahapon. Nag-una siyang taho ang kalambuan sa ekonomiya ni tala og tubo nga 7.6%. Din ang gipasigarbo ang taas o nga ang labing taas kini sud sa 46 katuig. Gisunod ang amendment sa Fishery Code na nangayo siya og suporta sa paghimo nini in harmony with the environmental balance. Daghan kayo edukasyon, tabang medikal, digitalization ug uban pa ug maukara ang gipakpakan pagayo sa iyang mga alalay apan gisaway sa mga kaatbang. Di ba kon? Yes. So daghan ang mga as always which always happens during SONA do nagyo makauyon do nagyo dili samot na ron in this time of kanang social media ba. But ang daghang nakamatikod ug apong sad kay doon na emphasis on taxation of digital goods and services. So now people have been enjoying that, especially with the pandemic. Wa sad sila kabag unsay epekto ana posibleng musaka sad ang value of digital goods. So atangan sad na kay dugang-dugang bag-o man na siya nga i-impose pod. Pero ang iya makita nimo nga iyahag yung priority is katong kadiwa and the smuggling. So ambot og unsay mahitabo ani daghang nag-atang on the war on drugs, daghang nag-atang on katong mga health services that he promised in his first SONA. Wala kaayoy major, no, unlike what he said before. So isa ta mahibong kung dunay ubang moingon nga wa man gyapon ni 20 ang kilo sa bugas because this has been a campaign promise. Yes, dili mga iyan ang isa dili dia dayon nga murag sili nga muhang dayon. Doon na pa'y unong katuig sa ito pa'y kaduha pa tuig ng Presidente Marcos. That means doon na pa'y upat katuig nga iyang pangagamahanan. O guwa tamasayod, ubus pagay ganin na ng 20 ang presyo sa bugas. But as of yet, wa para matuman. But ipaninguha ka na nga tumanon, I would like to believe so. O niya, si Speaker Martin Romualdez siyang pabahayag, dingon siya nga united ang House of Representatives. Sa obra nimo.
Nya imo ra makita as Martin Romualdez isang guyog dito Presidente Marcos. Unya pag-abot na ditong Inday Sara nga niduol na si Presidente Marcos nga itong Inday Sara dito sa luyo ni Marcos. Hadlok limagal suluba to si Inday Sara murag warrior. Sa iya pamahayag, hours before sa sona ni Presidente Marcos, si Romualdez nagkanayon nga ang 20 ka priority bills ni Presidente Marcos iyang mapapasar sa dili pa matapos karon tuiga. Og the House is currently ruled by one of the largest supermajority blocks in the chamber's history. And its leader, Romualdez, the president's cousin, was considered a shoe-in for the highly coveted post in 2022. Ang lower chamber also did not announce any changes to its officers or to the chairpersons of committees. Si Romualdez, ang iyang pamahayag, which earned a short standing ovation gikan sa plenary, mentioned the value of United House several times. The speaker said, the chamber should sustain its achievements during the first regular session and continue to honor the unity and collaboration that underpinned it. Sa ato pa mauragin gihapon, ang mga chairmen sa mga committees wa gyud mausab. Minutes before the House opened the second regular session early Monday, Sir Romualdez was joined by sa iyang alalay na murag kinaurasay sa ganiyot, Kongresista Gloria Macapagal Arroyo sa ribbon cutting ceremony for the unveiling of the House new digital gallery. Si Macapagal Arroyo Romualdez, kini sila mga key figures implicated in the political drama which tested the political ties of unit team allies and shook the House in May. To recall, during the ruling parties rushed to pledge loyalty to Romualdez after Macapagal Arroyo denied plotting to oust him from the top House post. Sado pa, mura o nakasandal gyud pader ni si Martin Romualdez tungod kay parinti man ni Marcos. Bisan tuod og si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, sigig kuyog-kuyog ni Marcos ay ang mga biyahe, sama kang Martin Romualdez apan blood is thicker than water. Muna itong makita sa bisan labi na sa politika. Mo ba ito? Labi na sa politika? Pindi, sir. Pindi's blood. Nga naabot naman kagawaan, sir. Blood, sir. Bago ka rin, panultiyon per di ba? Meaningful. Sula. Istorya min kuha na nakon. Agoy. Nagka-istorya min ni kanhi Mayor Alvin Garcia kagahapon. Nagkita mis kapihan. Saban ba? Huy! Chika na kay ka. Commercial sa tinuod. Chika kay ka. Murag mao. Murag maon. Commercial sa tayo. Balik ka, man sa pila ka pa naman daw, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Para sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. O ako itong balik gamay katong imong balita kag nina Cons nga doon na persons of interest atong kapulisan sa kamatayon ni Rhea May Tukmo katong gilabay dito sa Barangay Tisa nga gisud sa karton. Doon na kahayag kuno ang investigasyon sa atong kapulisan matod ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nagipalapdan na nila karon ang investigasyon pinagis pagdugang og mga personnel nga mususi sa mong insidente. Yang gipahibaw nga nakita na silang kahayag ug dunay kalambuan sa resulta sa ilang investigasyon nga makasulbad sa maong linuog nga krimen. We are on the right track sa atuang investigation tungod sa atong lead nga nakuha as we go along the way, mato ni Rafter. Doon na sila gipangtan-aw nga persons of interest
nagkatakdang ipaubos investigasyon apan wa lang una muhatag og detalya thereafter kung kinsa kini sila. Sa ato pa di lang kay usa. Apan iyang gipaniguro nga ang tanang personalidad nga kauban sa biktima sa wa pa siya mamising ilang kuhaan og pamahayag. Yang to thereafter nga wa pa sila makasugat og problema sanglit ang tanang mga kauban ni Ria May mikooperar sa ilang gihimong investigasyon. Usas ilang gipanghipos ang mga kuha sa CCTV camera dito sa dakbayan sa Mandaue hangtod nga sumpay kung asa siya katapusan nga gida sa naghimo sa krimen sa wa pa siya gilabay dito sa barangay Tisa. Ipasalig sa kapulisan sa dakbayan Cebu ngadto sa mga kabanan sa biktima nga naa na karon sa Mindanao nga ilang giparingkabutan nga masulbad sa labing madali nga panahon. Dili sila mahunong hangtod nga matagan og hustisya ang kamatayon sa dalaga ug manubag ug mapanubag ang naghimo sa krimen pinagi sa pagtaral nini sa korte. Doon na resulta sa autopsy sa patayng lawas ni Ria May apan wa lang una muhatag sa detalya after samtang nagpadayon pa ilang investigasyon. Dito gikan sa Mandawi Cons unya gilabay sa Tisa. Layo, no? Naaman tayo dagang mga lugar diya sa nga hilit di Mandawi. O ang ilang giingon nga ang mga tao nga murag kuyog, murag bi cooperate. Okay, ato lang paabuton. Atong hatagan ng tao gustisya ning lagi oy dili lalim sa doy kay ginikanan ba pait man gyud. Interview ang isu ang inaina ni Cons kay diya man siya diya man siya puyo sa murag yung ikarong asawa siyang papa niya pagkahuman ibalhin siya dito sa Tagum Davao niya kay marabaho lagi kuno niya wala kahibaw iyang amahan nga diadhid ay siya din Cebu kuyog na siya yung mga kuyog na siyang amiga niya muna to na kaning iyang boyfriend nakasabaan na rin siya kung kaya na siya muli niyang nagkuyog silang boyfriend kunya on the day kuno ang nagdudang igsuon nga babae kaya on the day na namatay si Ria May nitawag ni siya pagka gabi nag-zoom pa gani ko sila pero wa pa ko ipakita ang naong kining nga niyon nga wa ko mubalik nga duniya si Ria May unya nenang pagabuntag patay na ay si Ria May. So I think usan siya sa mga persons of interest and tumbalikon we hope na unta sa dili madugay matagan og hustisya kining iyang kamatayon. Pero wala pa man yan sad hinoon mahibaw-i na wala pa may gihatag na detalye ang kapulisan. Understandable kay ongoing pa ilang investigation sa ato lang. Ang tanang mga tao persons of interest din sila na dunay nakuyog ni Ria May. Unya kining init pa na gihapon kayo ang politika dahil Lapu-Lapu, no? Kining si Kuan, kaila kun ining Edward Quizon, tawag rin siya ni Radaza, kunya, Kuan ni siya, ABC president ni siya, barangay captain siya sa barangay Bangkal sa Lapu-Lapu City niya. Tuon siya pagka-ABC president, muna siya nga, nahimo siyang lingkod siya pagka-konsehal sa Mandawi City, sa Lapu-Lapu City. Kining preventively suspend kini siya sa kasong graft and corruption. Kunya karon nakuman sa iyang suspension kay na suspenso man siya duha ka buwan, preventive suspension pagkahuman niya nagipasakanig sa sumbong nga graft and corruption at tubangan nagis ombudsman og mauni ang hinungdan nga dili gyapon siya makabalik sa serbisyo isip ex officio sa konseho sa dakbayan nung man ang sangguniang panglungsod sa syudad mi-issue og laing unong kabuan nga suspensyon batok kaniya. So sa ka-press conference datong Lunes si Quizon ni hatag sa pahibaw nga naghangyo sa SP alang sa usa ka formal na investigasyon nagpasiugdan nga wa sila gihatagan og bisan unsang abiso o pagpasabot sa ilang habig sa wa pa ang suspensyon. Gitumbok sa Pangulo sa barangay ang ordinance sa Dakbayan na 1307-2013 o ang ordinansa nga nagtakda ug mga lagda og pamaagi sa pagpahigayon sa administrative investigation batok sa elective barangay officials. Kini gyud noon
kini si Ed Quizon usani sa mga vocal kay against the administration of Ahong Chantu lagi kay suod kay ni siya sa mga radaza. Unsa man ni siya na lang ang katapusang nagpabilin nga kuan din ha? Anti-Chan? Kay ilahaman tanan, di ba? Oo, murag siya na lang. So siya na lang because wa man siya appeal in the last election. Dili ba siya elected yun na official? Ex-officio man siya. Ex-officio man lang siya. Muna, ang tanan nga mga gi-elect nga konsehal, puros kang ahong kung kang mayor. So, atar pabuto niya. O niya, kining ang akong favorite nga topic may tungod din ng NGCP. Murag diabot na yun sa atensyon ni Presidente Bongbong Marcos. Aron gud kuno pang-ensure stable power supply labi na gyud sa Visayas, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos mipasalig sa iyang atol siyang zona nga dunay performance review nga himuon sa private concessionaire nga mao ang National Grid Corporation of the Philippines NGCP aron makumpleto ang deliverables nini sa Cebu Negros Panay connection as a priority. We finally have a unified national grid with the interconnection of the Luzon, Visayas, and Mindanao grids. The one grid, one market, according to PBBM, will enable more efficient transfers and more competitive pricing of electricity throughout the country. Hinoon, gipahibaw sa Presidente nga sa 68 ka grid connections are still much delayed. Doon na pa 68 ka grid connections nga nalangay pa. Wa pa mahuman, Coating Energy Regulatory Commission. A performance review of our private concessionaire, the National Grid Corporation of the Philippines, is now ongoing with a vital Mindanao visa. We look to NGCP to complete all of its deliverables starting with the vital Mindanao, Visayas, and Cebu Negros Panay interconnections. Earlier this month, ang Energy Regulatory Commission has already required the NGCP to explain why it should not face administrative penalties for the delays, non-completion, and failure to commence ERC-approved transmission projects. A show cause order has already been sent out to NGCP to explain. Kinahanglan unicons. Importante yun gani. Gani, katong interview nato diri si Senator Chis Escudero na nasa chamber na hibaw ani ni NGCP. Si Senator Rafi Tulfo, niingon yun nga di matinuod nga ang China makahimo sa pag-shut off sa elektrisidad nga giserbihan sa NGCP from China. Sa pa murag dunay wireless nga mahimo lang i-switch ang China. And kada mo'y kanunay nga madungga nato nga ang China although hisgutan na karon ang composition, minority ang China. In the board, ang China may minority, but ang president is a Chinese. Unya, naapay ilahang gisgutan sa diyang imbestigar ng NGCP nga ang NGCP board dili makapatawag meeting kung ugaling way representative from China, even if majority na ang present sa ilahang board meeting ipatawag. Sa laktong pagsulti, ang ilang gipasabot nga mura og kontrolado ang board sa Chinese, although minority ang Chinese because the Chinese hold 40% of the shares. So in a move to foster economic growth and development, the President Marcos may unveil government plans to enhance the nation's infrastructure and connectivity during his national address. Ang Luzon, mga expressways naman, roadways and so on and so forth. Nga tuwa is close to 10 NGCP projects involving Cebu had been delayed based on the show cause order last June 14. Kaya mo na, naghana dekon. Doon ay 14 na po
ka mga projects din sa atua sa NGCP nga wa pa mahuman. Nag-apil kini sa Stage 1 ug Stage 2 sa Cebu, Negros, Panay, 230 kV backbone project, which are already delayed for more than 6 years. The whole stage of 3 is 230 days delayed. Ang Cebu Lapu-Lapu transmission and the Mindanao Visayas interconnection completion is also delayed by 894 days. Ang Naga Cebu upgrading project 659 days. Ang Visayas Voltage Improvement Project by 628 days. Ang Cebu Bohol Interconnection Project with at least 21 days delay as of the time of the show cause order was released. Walang klaroon na na o mga panahon ning Ramos Cons nga ilang ibaligya ning kon ang maong NGCP. Doon na istorya karon nga palitor balik na iuban sad nga dili gusto kay mura og makadaot ka na sa atuang pagka-investment kadang country kay tiyalig nga sa mao din na i-invest diha nya lisod-lisuro nila wala ang uban sad ingon nga usugot pa ka ng China nga ibaligya ug baligya gani tiyalig mahalon pagayo maka-afford pa ka unya. There are so many questions surrounding niya ng NGCP and well daghang gyud kayo daghang milagro diha daghang mga misteryo diha nga hangtod karon wa pagyud masulbar even by the Energy Department. Sabihan ano unya ang Senado ang kadiha ang House of Representatives man ang bill spending from the previous year including proposals for a Philippine Center for Disease Control, muli mga priority bills ni Senate President Juan Miguel Zubiri o iyang iawhag ang Senado na ipasar ni kini. Sa dihang mubalik na sila gikan sa break kagahapon. Although ang Congress usually takes its cue from the State of the Nation address and chambers also set their own legislative priorities. To a people scarred by the recent pandemic, never must we be caught flat-footed again, sama ni Zubiri. Unya, kining ang proposals as well as a bill to create a medical reserve corps were among those that President Ferdinand Marcos urged Congress to pass in his first zona. Apart from cues from the zona, ang presidential legislative liaison office helps coordinate between the palace and Congress on administrative measures. Susubirin awag sa mga colleagues to update the anti-agricultural smuggling law so that the flood imports will not down the crops that they grow. O kinisad, iyan sa din gisaad tong kankons, yung gubo na ang mga smugglers, no? Yan gukuron ang mga smugglers. O I hope na tinuod din usay madungga na to nga murag doon na sa mga suod sa dis Malacañang nga murag mga nag-smuggle labi na sa mga agricultural products. I hope na tumo lang na aron pagdaos Malacañang. I hope na dili at tiluod. Pero murag sibaw na mong kayo. Perti sibawa na gyud kon. Grabe makabungol na. O diya kining sumapag Gilbert Chidoro. Kini ganahan ko nito kanan. Oh. Si I voted for him for president when he ran for president. Si Defense Secretary Gilbert Chidoro nagkanayon na si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iyang pagbisita dito sa China, wa makalarman nila. Sa interview, si Chidoro nagkanayon na di man ibang ora ng pagbisita ng Duterte. The former president visited China last week on the eve of the International Criminal Court's decision to deny the Philippine government's appeal to stop the probes into his violent campaign against illegal drugs. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte's visit to China is not unexpected, neither it is a cause of concern. Si Duterte
mura og naka-create ng controversy throughout his term by launching a violent campaign against illegal drugs and his pro-China posturing, among others. Ang pagbisita niya sa China came days after the Philippines celebrated the 7th anniversary of its arbitration victory over the territorial claims in the West Philippine Sea. Ang former president is a former president. He should be treated with the respect and dignity due any former president. China has ramped up aggression against the disputed waters amid repeated diplomatic protests launched by the by the Philippines. Earlier this year, the Philippines and the United States held their largest ever annual war games, including sinking a Mach Anywhere warship to in the process. Chidoro was appointed at the helm of the Department of Defense almost a year after President Ferdinand Marcos scored a landslide victory at the polls. Ako noon, salig kay ko ni Gilbert Chidoro, kay season kay siya niya. If you talk about academic background, gilgi kayo, top 1 magdadali siya sa Barcons, top notcher gadili na yun nga, number 2, number 1 yun. Kunya, gikan Harvard yun siya educated. Kunya, kalma kayo. And he belongs to a prominent family, of course. Kunya, kining dili hambugiro, murag dili musudong hangin siyang in spite of his. Kalma na kayo. Oo. Abilidad kayo. Kuna nga, ako, anugunan ko nito ka na. May na lang kay gitap na siya pagbalik. Dugay gano'n, nawa siya matap sa gobyerno. Long overdue. But anyway, nana siya diya. Kunya, kainumdum nga kons nga, karumbag ko ang diya to ni-offer nga tabang sa Cebu City o para sa desalination. Ikaw niya, kung desalination di istorya sa MCWD, kaya ito, manatanan ito sa MCWD. Yung sao ng Mayor Mike Rama. Pag humani ito, doon na niliguwa nga balita ko nga ilang ipursu katong charges against the chairman and some members of the board nag-file sa former officers of the union nga dili na karon mao ang bag-o nang official. Oo. Kining pero nigo ng mga ang bag-o official nga para man to ila naman tong gi-withdraw ang mao nga charge ang maong pasangil against the chairman Joey Daluz ug ubang kauban, but ingon ang abogado sa City Hall ug mga tao ni Mayor Mike Rama nga wa na mahimo to ipadayon gihapon bisan og withdraw na ining bag-o. Sa atong tanawon, sa ato pa murag init gihapon kay kini, sa ato pa ang buot niya pasabot nga ayaw na mo kaguol kay nagpadayon gihapon ang mao nga kaso. Now karon ug padayon ning maong kaso naghanasab kayo ang paghitabo unsa man ni kana aron nagi-offer nga mutabang sa man adto man moagi dito sa MCWD karon bago sad dunay gi-expect nga more water supply sa Lapu-Lapu City kay ang MCWD ug ang Mactan Rock Industries may firma og 15-year bulk water supply contract. Sabra nimo. Ang COA signing, according to MCWD spokesperson Minerva Herodias, happened in July 18 between MCWD General Manager Edgardo Noso and Mactan Rock Industries Incorporated CEO Lito Maderaso. The signing of the agreement was witnessed by Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan and MCWD Directors Attorney Earl Bonachita and Attorney Danilo Ortiz. So, si Donoso expresses delight in securing what he described as a crucial water supply contract. Dili ang kuan-kons. Wa diri makita ang nga ni Joey Daluz. Ang general manager mo'y diya diri. Mo'y ni-appeal. Firma. So, unsa man sa nila
pugong nagpirmahay naman ni kontrata niya supply man sa tubig. Ang ato ni tagpila sa ang kuan ang cubic meter. Under the agreement, Mactan Rock Industries Incorporated will provide a total volume of 15,000 cubic meters per day in a water district at a fixed price of 48 pesos per cubic meter. The significant water allocation is expected to cater to the needs of approximately 15,000 households or an estimated 75,000 individuals, significantly easing the water problem that comes from the city's rapid population and economic growth. Pero why mahimo ang Cebu City ni kay para sa Lapu-Lapu? Ang location sa water supply plant will be in Basbas, Lapu-Lapu City, and the water will be injected into the network at the corner of Basak, Kagudoy, Bangkal Road, with a pipeline extending 2.7 kilometers from the plant to the injection plant. One of the most crucial aspects of the contract is the timely commencement of water delivery. According to the agreement, Mactan Rock Incorporated will begin supplying water to MCWD distribution network starting 12 months from receipt of the notice to proceed. Laway ang siyudad Cebu kay Lapu-Lapu City ba ito? Ruwarte panahon ko. Mato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong ang iyong pulong kinabuhi. Usahay amon sa mayo alam kanato, dili mo ang atong giampo. Sayop ang atong gipangayo sa Ginoo. Kuningon nini ang sitwasyon, dayag na lang nga dili gyud ihatag sa Ginoo ang butang nga makadawat kanato. Sa Santiago 4:3 kanto sa 4 nagihon. O sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dawtan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas ng kaibog, mga maloybo. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakihigala sa kalibutan mo ang pagkig-away sa Diyos? Kay katong pagkihigala sa kalibutan, nakig-away sa Diyos. Kung dili gud kita butahan sa hingpit sa kabubuton sa Ginoo, mangayo kita sa butang bisan makadaot kanato. O usahay ihatag kini sa Ginoo aron pagtudlo kanato og leksyon. Kay sigon lamang nini nga paagi nga kita makaon. Maigsoon mo kini ang pulong maghatag giya kanato sa atong kinabuhi. Gambok kita. Nang ito nga man, may mga higayon nga dili na mo madawat ang tubag sa mo mga pag-ampo. Sa mga ingon nining sitwasyon, tuduy kami nga mutahan sa mong kaugaligon diha kanimo. Kay dili bang gyud nimo itugo nga may daotang may tabo kanamo. Amen. Sa Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa COEGS Philippine Airlines. Thank you very much. Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Lorenzo, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio, si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Maluy no Kando Tabar. By the way, I would like to greet my apo, si Clyron Dominic Cody Magadia, sa iyang 20th birthday. Happy birthday. Birthday sa dairon, sir, ni former City Councilor Margot Osmeña. Happy birthday. Ay, mga bright din mo. Ako si Manny De Los Santos Rabacal. Hello Cebu, my Buntag Pinoy. God bless. Bye.